Isa. Asa din mo? Asa din mo? Hoy! Ano ba ni? May nga po sa tanan, karon bitaw nagtipok pitanan diri sa artistang ilaw, naglibog mi kung sa mong pamaagi ani makakaon mi sa mong silingan kay nag-birthday man daw kuno. Nya. Sabay sa style ta ni karon. Nangita mi paagi nga makakaon mi karong hapon kay wa man gud mi gi-invite man gud. So among buhaton ani. Ang plano ni kagawad nga mag-acting daw kuno mi og kanandul sa balay tapos gukod-gukod digto sa kwan ba? Gukod gitar kaunta. Gukod niya magpapansin nig maayo dito ba hantod nga imbitahon ba. Basi kapuyon tag dagan-dagan ani yapon tag imbitahon. Mga tag tubig. Mga tag tubig. Sige, atong tisingan na ta karon na. Tanan ato kung may epektibo atong style. Anak ko na una nakanigid siya. Mudagan ka. Pag dagan ni mo sundo na mo siya din dito ka mo sungsong sa balay nag-birthday. Oh, ilaw sa lamisa. Ilaw sa lamisa, sakto ni. Then atong role ani, dugtong tika tungod sa tupad palista din sila. Very good kayo. So, saan lugar makakaunta? Oh, para makakaon lang pero among giulat ang among signal sa among kuan, among commander ko to dito karon no. Gibalik na mong commander. Magampot nga positive ang iyang ihatag ang balita sa tuwa. Unta positive ang balita ang mga kaunta ning panahon na. Positive o negative? Okay na. Sure na dia? Oh. Lista mi tupad. Buset daw. Good. Awa ako. Ano sa mga? Nung gihangak mga? Nilukod na yung bangkit ay. Ano naman? Inom sa tubig ko. Gukod mga? Dapat nang balista ko na sila. Dito ka. Ay, palista. Di ba ka naikuan nga lain nga. Painom yung tubig nga po mo. Kaon. Ay, kaon. Wala may pagkaon. Sa di nagihang daghan mo na kaayo mo. Ay. Aw. Di lugar mo niyo ka ba? Aw. Sabi rin nila. Uy! Gisaan mo! Asa mo ba yun? Asa mo ba? Uy! Asa mo? Ay, gisaan mo yun! Gugupukot mo nga mo! Nakasanin mo! Ha? Nakasanin mo! Anong napot mo? Hindi mo magagtubig ka kanina niya! Ano mo na? Mag-ampot. Lord, salamat kay Lord sa may pagmaong dugan sa mga tagiya, Lord. Magpakaon sa mga Lord, may pagmaduhan, Lord God. Lord, andog siya daghan pang grasya, Lord God. Nga di may paggawas na nilang balay, Lord God. Unta abtan pa sa sunod nga birthday niya, Lord God. Salamat gid kayo. Amen. Kaon sa mga. Rami, ito na. Tignan mo din. Ay, isa. Kaon sa mga. Nakasanin mo. Isa. Hoy! Ano ba ni? Isa. Uy, tama. Isa. Uy. Ano ba yun? Uy, ano yung talon? Kayo dili. Uy. Uy. Gawas ta mga. Uy, naman.